Ano man tidudo eh? Gutom naman eh, ma! Ma! Bang! Ma! Tutuloy ko, babe! Gutom na! Ma! Wala man si mama, bay! Gutom na kayo ba? Ma! Ay, hindi, kaldiro. Sinanilungan. Ha? Man, kalungang si mama, bay! Ay, tama. Tanaw ko ng rip, basta nisulot. Pahintang na yung pagkaon rin, eh. Hotdog! My favorite! Hindi! Kuya, may pamanok ko yan. Ititilaok na. Manang pamahaw. Kita wala pag yun. Gani ko no. Gutom na kayo. Wag kita bilinig pagkaon ni kuya ba? Masking pamahaw lang. Gani ko yan. Diretso naglakaw, no? Kasimot ka arong kuya? Himot? Humot lagi rong koy. Humot bito, no? Humot o hotdog. Teka, ramang ka koy, oy. Humot man godog itlog. Ang gani kuya, no? Humot po og itlog. Pero asa ka nagikang baho, ah? Bitaw no? Pangitaon kaya nato ko yung asa dapit ang gikan ang baho. Tara kuya, pangitaw na to akong asang baho. Tara, atsa ka dapit koy. Purdiya ko kuya, oh. Woo! Kalami sa pamahaw rin, oy. Itlog o hotdog. Tura koy, oh. Damulan nagkaon-kaon. Uy, saya. Diyang nanimaho ding lami. Ay, kakalamulan koy. Bahilag takatagan ta anak. Hindi ko nag-aalang kita, pero sige lang. Matisiyan din nato. Sige, tara. Ina, Dams! Nasa din mga sirok, oh. Dams, lamiat yung mga hotdog, Dams. Ay, humot kayo. Unsa pa, Virginia ko ni. Dams, imong itlog po ba? Kay humot, lami po. Nakasimot ako nakatilaw, di ka. Magani, Dams. Patilawa may kay gutom na kayo mi, Dams. Naningkamot, ngay kukakuha makakaon ko niya. Mo anira mo diring magsurang-surang. Sige koy, tanaw nga takadamula koy. Kaya basi mabusog na punta mo. Tanaw siya ha. Hindi, kuya. Matanaw na lang ta. Kay diliman siya mga hatag. Minta ka. Minanta ka. Koy, natukan ko koy. Ha? Natukan ka? Mao lagi na. Kung mo kang way pang tulak. O gani nung, ako'y baskin tubig lang. Maayo nga na, Dams. Palitan sa nimo nagsupli sa tindahan. Pero di lang ka matukan. Oh no. Ang wala mo dito. Ito pa itong cook dito, Dams. Wala, kuya. Nilakaw na si Damulag. Makaon na to na. Wala pa na nang idaya ko na pwede natin ikaon, koy. Pwede siguro tamo kaon anak kuya. Oy, kay dili man na makahilo. Pinan lang ko na to siya. Bitaw koy no. Kauno na natin ni koy kay. Busog na po sa pirmi kay ako pa to siglawas. Kuya, kaon ta kuya. Dali, dali. Ala, kuhanin sa katong. Nanian na to siya, oy. Kita katong ko. Ilaw ko ito kuya. Ito po. Gabay lang. Ito na natin ni koy. Wala pa damo lang. Gumagin lang. Gamay na lang lagi koy. Pwede siguro na kadamulag, oy. Ato sige binla no. Nakaon bital siya kaniya bago sa nilakaw. Sige tama na kada mulag. Tama na na, eh. Hindi amang butang diri. Ano si Damulag kuya? Sa araw batukan pa ko ani. Taklubi koy taklubi. Dili koy. Dili. Asa mo no hotdog? Dili. Tara, Kana. Tama ni. Abri daw koy. Ni ko na gadiya kay para matiwas sa kagkaon niya. Dara, inang pagkakok dam? Okay, ako sa kabaso, be. Sige. Sa kabaso lang mo nga. Oh. Uy, tama na dam. Okay na na. Unyo na na. Unyo na na. Sige, salamat dam sa. Unang sa midam. sige, Dams. Sige. Kini kaon akong tiwas. Yadis, gano'n mo naman na ninabilin. Yata pinong cook sila. Pangaway bot ito mga bata.